apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuon sa Dios sa atong maluluwas, ug ni Kristo nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan, ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy o kalinga. Buot ko nga magpabilis ka sa Efeso, ingon sa ihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong pa ako sa Macedonia. Kay dito, may pipila ka mga tao nga nandudlo ug mga pagtulunan sa iyo, ug kinahanglan paunungon sila. Sulti sila sa dili nga pagtuon niya atong tumutuo, nga mga sugilanon ug tag-as nga mga talaan, sa mga ngalan sa katigulangan, kay maghatag lamang kini og higayon, sa paglantugi ug dili makatabang sa laraw sa Dios, nga nailhan pinaagi sa pagtuo. Ang tuyo niining maong pagmangno, mao nga magbaton kamong ugma, gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, ug magbaton usab kamong malinis nga konsensya, ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tao nga niya niini, ug naisala gumikan sa binuang nga paglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa gikan sa Dios, apan wala sila makasabot sa ilang gipanunti o sa mga butang na isgutan nila upan sa dakong pagsalig. Naibalo kita nga ang balaod maayong kung gamiton sa ustong paa, ug angay hinumduman nga ang mga balaod wala himuha alang sa maayong mga tao, kundi alang sa mga malampason o mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios, sa mga makasasala, sa mga dili-Diyoson o dili-balaan, sa mga tao na nagpatay sa ilang amahan o inahan, sa mga namumuno, sa mga makikilalawason o sa mga lalaki makikilawas sa isig kalalaki, o sa babae sa isig kababae. Sa isig kababae sa mga nagmimihag o sa tao, o mga makangol o mga nagbuhat sa kanan na supat sa tinuod nga pagtulunan. Sumala sa Ebanghelyo, nagitugyan ka nako, ang maayong balita nga gikan sa Dios sa mahimayaang o dalayod na Dios. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo, naghatag ka nako puso, alang sa mga bulak sa akong mga buluhaton. Ipasalamatan ko siya, kay iya man akong giila nga tapos, o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniya ko siya, akong ipasalamat, ipanamas kabasan, gilutos o giburgan mo galan. Apan, naloy ang Diyos kanako, kay dili pa man ako magtudlo, o wala pa ako masayad sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa akong Ginoo sa iyang nagpahingaping grasya, ug natagan ako niya sa pagtuo, ug ugma nga anaan niya sa pakikiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Gidapit ang tanan sa pagsindo alang sa pagpasidungog sa Ebanghelyo.
San Lucas. Himayaon ikaw, Ginoong Kristo. Ang mga apostoles ningon, dugangi ang among pagtuo, ug ang Ginoo mitubag. Kung doon na kamoy pagtuo, maingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, malukat ka, ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulbuon, nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero, inig-abot niya ikan sa uma, ignon ba nimo siya, pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayon, imo hinuon siyang ningon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis o silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon, dili amay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusap kamo, kung nakabuhat na kamo sa tanan ni gisugo kaninyo, ingna ninyo. Mga sulugoon kami, o nagbuhat lamang sa among katungdanan. Katawhan sa Dios, ang Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo. Dahil ikaw, Ginoong Kristo. Sa ngalan sa Ama, sa Espiritu Santo. Amen. Gidapit ang tanan sa paglingkod, aron atong patalingkugan ang wali sa puno sa Dios. Mayroong pagkakita sa tanan. Happy Pista. Ang atong simbahan, nakila siya sa duha ka klase sa kapistahan. Diin atong ipakita ka ng atong pagka-religyoso o pagka-Diyoso. Ang una, ang atong simbahan, nagadap kita o mga devotional pista. Yung devotional pista, wala kanunay ang ato ang taas o dugoy-dugay na kanunay na ito sa ulo, kanang atong devotion ni Jesus, isip usaka na siya. Devotional pista ang tawag niya. Ang ikaduha, itawag siya o parochial fiesta. Ang parochial fiesta, mawala na itong isa ulo, diin ang tibuok parokya o ang iyang building atong dinidigit sa usan na balahan. Kung karon nga adlaw, atong sa ulo ang ikalima na ka-dedication anniversary sa ato ang parokya sa Libona nga atong dinidikit sa atong Ginoo sa maayong abot yadto tuig 2020. So congratulations sa ato ang ikalima ka tuig anniversary in accordance din na sa atong doktrina o disiplina na nasulat sa ato ang Declaration of Faith and Articles of Religion kalagayon na ato ang i-recognisa katapistahan isip usa ka ay kadto lamang mga balaan na naisulat sa balaang sulatan ilabi na sa pagtutubod. O ang kapistahan usab sa mga balaan so kuhay siya sa atong gisa ulong karon. Tungod kay commonly ang mga parochial fiesta, mga patronal fiesta, ididikit pa sa mga balaan sama nila ni Santiago, ni San Juan, ni Pedro, ni Pablo,
o ka ibala ang Virgin Maria. Pero karon, usa siya ka pinasahe tungod kay dili lang tanak sa ulo, wala lang ito idedicate sa atong simbahan sa libunas ng kabalaan o dili. Ato na siya idedicate, iya sa itong Ginoo na si Jesucristo nga mao ang Ginoo sa maayo nga po. So, congratulations sa libunan for choosing Christ as our patronal vista as the Lord of the God harvest. Kini siya ato ipamaon tungod kay ang ato ang konteksto dinhi sa Bukidnon, ilabi na sa libunan, naaman sa farming, naaman sa pagpananong, diin ang ato ang kinabuhi o ato ang pagpananong, nagadipindi kini siya sa grasya sa Dios ng mao ang pagpabuga ni Ano ato sa ini mao ang kapistahan dito sa anniversary sa atong simbahan sa libunan. Ika-17 usab kita karon ka Domingo sa panahon sa Pentecost. O nga mga pagbasa karon, nagpahimot kini sa kanunay dinha sa pag-uo sa mga tumutuo Kristohano nga nagsakop sa simbahan ni Kristo. Ang mga tinuod karon, ang 12 ka mga apostoles, one time, ang atong Ginoong Jesucristo nagapadayon sa pagpadudlo. Yung kining maong gospel karon, nagisulat ni San Lucas, ang iyahaan ni versikulo 1 hangtod sa 4, usa kini siya kapagpasidaan sa pagpakasala. Kapon ang usa kuno ka tawo, usa kuno ka buta, mao ang padala nimo sa pagpakasala, matpon buhaon kini nga mga buta. Ya before kini sa warning sa atong Ginoong Jesucristo, kini sa gospel, nagasunod siya sa Ebanghelyo sa Diaring Domingo sa nagahisgot sa kinabuhi sa usa ka dato o ka Lazaro. Katong gitudlo niya ang usa ka kinabuhi unta, kita may kinabuhi nga generous dinha sa ato ang panahon. Mao nga ang Ebanghelyo karon ay ang mga tinud-an ilahang nakit-an nga ang ilang pagtuo huyang ang ilang pagtuo sa Dios. O nga request nila ang Ginoong Jesucristo kadugangan ang ilahang pagtuo. Yung before nato siya balikan ang tubag sa itong Ginoo sa pangutana sa ipangayo sa mga tinud-an. Atong balikan kung unsa ang kahulugan sa pagtuo. Dinha sa sulat sa Hebreyo sa kapitulo 11, atong sugoon si Bishop Kayang Pasahon para atong masabtan tungod kay nag-iskot man karon ang mga tinud-an nga dumagan sa Ginoo ang ilahang pagtuo. So before na ito siya tumaton, ato usang pasahon ang kahulugan sa pagtuo nga gihugis usab sa Biblia. Sa sulat sa Hebreyo kapitulo 11, mao ni ang iyahang hubad sa pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong dilauman kung dili nato makita. Ang pagtuo ay dili siya usa ka butang, dili siya usa ka material. Ang pagtuo ay dili siya makita sa matag usa kanato. Pero ang pagtuo ay ma-feel siya sa matag usa kanato. Mga atong Ginoong Jesucristo, iyahang gitubag ang ipangayo sa mga tinud-an base din na sa kahulugan sa pagtuo. Tungod kay ang pagtuo ay dili man siya butang, dili siya makita, pero ako siya kilauman na mahitabo kini dinha. Mga tubag sa Ginoong Jesucristo sa request sa mga tinud-an, iya usab lang ipasihan sa dihang nanayo kini. Mga mingon na itong Ginoo, kung doon na kamoy pagtuo, na ingon ka na ko sa riso sa mustasa, pagkasugod ka mo sa kahoy na si Bumoro, maluka ka o balhin sa dagat, o kini, mutuman, kanin mo.
What does faith mean? So, paunay at ubag sa atong Ginoo sa Kristo. Una, tungod kay ang pagtuon dili siya makita, pinaglaon na nagpasabot nga ang pagtuon ay gikan sa ako ang punya kauban dili siya gigasa sa Dios diha nato. Yung wala pa usa nga magatug-an unsa kadako kanang imong pagtuo walay sa kinsa nga moingon gamay o wala kay pagtuo. Tungod kay ang pagtuo di ay na built-in kanato gikan sa atong bunyan usa sa kagasa naa kini nato o ang kulang lang di ay ini ang paglikod misa nato sa maong pagtuo pinaagi sa ato mga buhay. Kaya dili man siya nato makita, pero kita nagalaw. In short ay, ang Kristohanong kinabuhi siya nga kanunay kini siya nagasunod sa maayong panitignan sa kinabuhi sa atong Ginoo Jesucristo. Kung atong salmo karon ang iyang tubag, sa tubag sa salmo, ang Ginoo, ang Diyos, mao sa tanang panahon. Ang Diyos magalingkod ka nato sa bisan sa panahon. Kaya ka pagtuo siya na di nato makita, pero atong ginauman. Tungod kay atong kinabuhi, gikan man dinha sa iyo. Kung amingon si Santiago, ang pagtuo nga dili ubanan sa buhat usa ka patay. Kaya ang pagtuo ni ay imo na siyang ma-define kung imo siyang ma-exercise. Kung ganang ma-exercise nimo manifest that you have faith in God. Kung imo sa iyo ng tubag, imo siya puno na lang mo'y pagtuob sa para tagamay sa mustasa, liso sa mustasa, makahimo mo pagbanto at pahuli. Wala ka makita, kasi nakita ang mustasa. Napa na din sa bukil, no? Kanang kahoy ng mustasa. Naan. Mas makadabo ka ng iyang liso. O gagmay kayo, no? Puti pa sa bot, kaya ang pagtuo ay di sa puting sundon, papayaman siya sa tapo. Ang pagtuo ay mahimo siya sundon din na sa imuhang pagpilagin isip Kristo man. Ang kulang lang ng usahay, kaya naatay pagtuo, pero wala tayong pagsalig sa mga pagtuo. O bitaw lang ato ang misa o niya, kanang tinabuhi itong Ginoo, wala pa yung usakan ay balo. Kung wala yung namatay nga ni Bali atong laging domingo, may matod sa nato nga nato igsuon dito, kung di pa pabalikon sa saro dito para warningan sila. Wala yung namatay nga ni Bali. Ganun man. Kaya kung doon na yung namatay, kunya ibalik sa ordinaryo kinabuhi, dili na pagtuo ang ato ang pasiyan. Kaya pagtuo di ay only God knows, but we should be exercised that in our own context. Kining buhat o pinaka-importante. Hindi nga, pagawa niya tubag sa mga tinunan, nagagad siya o lain nga sa pinay para masabtan sa mga tinunan, mato na yung pananglitan. Ano na yung sa kaninyo nga may sulubuon nga nagdaro. Nagdaro sa umang, may uli siya, dili siya maningon sa iyang amo nga pag-kuhan nila, pag-andam. Kung dili siya makoy mag-andam sa iyahang amo. Dipakita karon ni Jesus, nga mga tinunan di ay, wala ko ta sa katungod na mangayo ni dinha ka Jesus
kadugangan ang ilang pagtuo. Tungod kay ang Dios mismo naibalo na siya nga kanang pagtuo sibo o igo nato. O kita mo mag-discovery harap. Kung amingon siya, wala yung sulubuon ng malabaw sa iyahang amo. Wala yung sulubuon ng malabaw sa iyang amo. Tungkol kayo sa unang na paragraph, ilang mang isugo ang Diyos. Ilang ang dimandaran si Kristo. Pwede ba Ginoo? Diba? Ginoo, dumagi ng ang pagtuo. Nagdiman sila sa Diyos nga maoy nasayod sa kanan. Usahay sa kinabuhi nato, we are only demanding that for us. Kita ang mag-demand sa Diyos. Kung sa ang buhaton sa Diyos nato, rather than God demands us to become responsible in our baptism. Instead ay nga kita una mo ang buhan sa gisugo sa Dios kanato kay ang yan gisugo mo ay makaayo nato but sometimes ato ang mandaran ang Dios unsay iya buhaton nato. Mura ba o kita maoy amo ang Dios may ato sulugoon. Pero ang itudlo ni Jesus karon sa mga tinunan, usa siya kasambingay para nga matinunan ilahang masabtan nga sila di ay sulugoon sa Dios ug ang usa day sulugoon dapat siya bubuhat sa iyang buluhaton nga dili na siya makinahanglan i-appreciate niini tungod kay iya makinig gibuhaton. Dipundisyon na nila ang Dios. Mura ba o sa atong panahon karon patupad din ha kaniya sa kaduhang pagbasa sa sulat ni Pablo kay Timoteo nga ang balaod kuno gamiton siya dili para i-exploit ang tao. Ang balaod kuno gamiton lamang siya para sa mga padlungod nga mga tao. Ngano ko lang doon ay balaod bisan pa ang simbahan